Mayong hapon mga igsuon ko diha ni Kristo og sa atong mga suking tigpaminaw sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Sa gihapon inyong ubos nga lagad si Brad Giancarlo Badinas. Makig-uban na usab kaninyo mga igsuon. No, maghisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika diin kanunay kining giatake sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Mga igsuon, nakalive na usab kita karon mga higala, hinaot nga naa mo sa kapiskay sa panglawas. Unya sa dili pa ta magsugod mga higala, ato sa aning ablihan sa mubo nga pagampo kining atong programa karon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit pagdaygon ang imong ngalan. Upabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa mga sala maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugihan sa panulay hinunoa lawasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaha kanimo, bulaan ikaw sa babae nga tanan ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Una sa tanan, usbon ko, maayong hapon, maayong gabi mga igsuon. Na usab kita karon aron maghisgot na usab kita mahitungod sa atong pagtulunan sa atong simbahan nga Katoliko. Unya mga igsuon, ang atong paghisgutan karon mga higala, no? Usa sa atong hisgutan karon mga igsuon kining pamahayag sa usa ka SDA evangelist nga ginganlag Ariel Amoris. Mao ni ang atong topic karon mga higala kay atong girisbakan mga igsuon kining pamahayag ni Brad Ariel Amoris mga higala. No? Ako ug yung natali mga igsuon, ako ug yung nalista mga higala kining iyang pamahayag. Unya mga igsuon sa iyang pamahayag mga niaging adlaw sa iyang mga live mga igsuon, panalipod kuno sa kamatuoran nga naghisgot siya mga higala mahitungod sa Santa Iglesia Katolika nga matud pa kuno niya nga ang ato kunong simbahan nga Katoliko, Romano Katoliko, piki kuno nga Kristo ang nagtukod sa Romano Katoliko. Mao na pamahayag ni Brad Ariel Amoris. Kay matud pa niya mga higala nga kung duna kuno'y Kristo nga nagtukod sa Romano Katoliko, piki kuno nga Kristo ang nagtukod sa Romano Katoliko. Kay nigamit siya mga libro mga higala kining libro ni Brother Sok Fernandez. No? Nigamit siya mga libro mga higala, dagan kay siya mga libro gipanggamit kining katinawa ni Brad Sok Fernandez mga higala, pero akong ibutyag kaninyo mga higala kung unsa ni kamarukoy ning tawhana. Nigamit siya sa mga librong Brad Sok pero wa jud siya taon kasabot. Nya ikaduha po nigamit siya mga libro ni Brad Sok Fernandez pero wa niya tiwasag basa. Igo lang taon siyang gapugnit-pugnit mga higala, gisinayop pagyud pagsabot mga igsuon. Mo ni matud pa ni Brad Ariel Amoris nga dili kuno tinuod nga ang Iglesia Romano Katoliko tinukod ni Kristo. Kay duna kuno sa ebidensya mabasa mga higala kay duna man kuno naamang kuno sa libro ni Brad Sok Fernandez mga higala nga kini kunong Iglesia Katolika Romana, no, matud pa niya naamang kuno ni iya pang gigamit kining tamdanan sa pagtuong Katoliko. Nga matud pa niya mga higala nga giangkon kuno sa mga kadakuan sa atong simbahan kanang mga dipensor Katoliko nga kini kunong Iglesia Katolika Apostolika Romana imbento kuno ni St. Ignatius. No, imbento ni St. Ignatius iyang gigamit kining tamdanan sa pagtuong Katoliko. Naaman tay libro sa tamdanan sa pagtuong Katoliko mga higala. Ato ning basahon mga higala kung nagsulti pagyud siya sa tinuod niya ang libro ni Brad Sok, tamdanan sa pagtuo, no, mao ning gigamit ni Brad Ariel Amoris. Iyang gibasa mga igsuon dinhi sa pahina 83, no, nga matud pa kuno niya nga giingon dinhi naa kuno sa libro ni Brad Sok nga sinulat usa ka basahon, no, sa Roman Catholic
nga sinulat ni pari nga si Edward K. Taylor sa CMS pahina 3. Mao ni ang gibasa ni Brad Ariel Amoris mga higala nga kunuhay makapuntos siya pero wa siya kapuntos mga higala kay wa nga naman kay wa niya tiwasag basa ug wa po niya sabta mga higala kanang pamahayag ni Brad Sok. Unsa may giingon dinhi mga higala? Giingon dinhi ang Katoliko, giingon dinhi ang Katoliko usa ka karaangalan sa Iglesia ni Kristo. Giingon dinhi gigamit kini pag-una ni San Ignacio, obispo sa Antioquia, nga gisakit sa tuig 110 AD. Kini aron sa pagpahimug-at sa panaghiusa sa Iglesia Universal. Mao nga giimbento ni San Ignacio ang maong ngalan. Nihunong siya diri mga higala. Iya kuno ning gigamit kunuhay kay aron kuno makapuntos kay matod pa kuno niya nga dili kuno si Kristo ang gatukod sa Romano Katoliko. Kay giangkon kuno sa mga depensor Katoliko sa maong libro ni Brad Sok sa Tamdanan sa Pagtuo pahina 83 iyang gigamit nga matod pa kuno ni Brad Sok nga matod pa dinhi gigamit kini pag-una ni San Ignatius obispo sa Antioquia nga gisakit sa tuig 110 AD kini aron sa pagpahimug-at sa panaghiusa sa Iglesia Universal. Mao nga giimbento ni San Ignacio ang maong ngalan. Mo na moingon si Brad Ariel Amoris mga igsuon nga ang ato kunong kini kunong Katoliko giimbento ni San Ignacio. Mingon siya nga dili tinukod ni Kristo. Muna sayop kuno nga atong pag-claim nga si Kristo mo'y gatukod sa Santa Iglesia Katolika. Sayop kuno nga atong pag-claim kay nga naman kay do naman kuno siya gibasa nga libro ni Brad Sok nga nag-ingon nga ang kini kunong Katoliko ang Iglesia Katolika giimbento ni San Ignacio. Mo'y unang nagamit, no, mo'y gingon di una si Ignatius, obispo sa Antioquia nga gisakit sa tuig 110 AD. Kini aron pagpahimug-at sa panaghiusa ang Iglesia Universal mao ang giimbento ni Ignacio ang maong ngalan. Mao ni ang gigamit ni Brad Ariel Amoris mga igsuon nga giimbento kuno ni San Ignacio ang ngalan nga Katoliko. Pero mga igsuon timan wa siya kasabot mga higala, wa niya sabta pag-ayo mga higala. Kay dunay pamahayag ni Brad Sok nga naara po sa ibabaw. Iyang gibasa mga higala ang naara sa ubos pero ato kunong tiwasog basa mga higala. Dara, niya ang pamahayag ni Brother Sok Fernandez. Di ato lang pababuan mga igsoon kay iya manggibasa din sa ubos, ato lang pababuan. Giingon din og laing basahon nila mao ang libro sa Katoliko. Sa ato pa di mga igsoon, si Brad Sok mga igsoon sa iyang basahon, mikot siya og libro, mikot si Brad Sok mga igsoon sa gamiton sa mga laing relihiyon. Tanawa ha, si Brad Sok Fernandez mga igsoon, miingon si Brad Sok Fernandez diri sa pamahayag, miingon siya, og ang laing basahon nila, tanawa, nagtumbok si Brad Sok og usa ka tao nga giingon din ay nagtumbok si Brad Sok og laing pagkamaong lain nga pahayag nga nag-ingon din og laing basahon nila mao ang libro sa Katoliko nga naguluhan sa Roman Catholic sinulat ni pari nga si Edward K. Taylor CMS. Sa to pa si Brad Sok mga higala nagpunting siya og laing pundok nga mogamit ni ining libro nga Roman Catholic book nga giingon din sa pahina CMS pahina 3 nag-ingon nga ang Katoliko usa ka karaan nga ngalan sa Iglesia ni Kristo gigamit kini ni una ni San Ignacio obispo sa Antioquia gisakit sa tuig 110 AD. Kini nga libro mga higala mao ni gamiton sa atong mga kaigsuonan nga mga Iglesia ni Kristo. Mao na nga mikot si Brad Sok Fernandez sa maong mga libro nga gamiton sa mga laing relihiyon sa mga Iglesia ni Kristo. Ay matod pa din mga higala. Kini aron sa pagpahimug-as panaghiusa sa Iglesia Universal mao nga giimbento ni Ignacio ang maong ngalan mao nay pagtuo sa mga dili Katoliko. O gikot ni Brad Sok Fernandez mga higala sa libro nga kanunay gamiton nila mga higala kining the Roman Catholic book. Mao ni mga igsoon. Unya wa tiwasag basa ni Brad Ariel Amoris. Kung atong tiwasog basa dinhi sa ubos giingon dinhi kining pulong naguna sa paggamit og giimbento ni San Ignacio ang maong ngalan wala kini magpasabot
nga ang maong unang paggamit o pag-imbento nga kaugalingon o tinumutumo ora ni San Ignacio ang maong ngalan. Ang kahulugan sa maong ngalan nga Katolika anaa gayud sa Biblia o gikan sa ngabil ni Kristo. Tanawa. Sa ato pa di mga higala, wala gyud di ay makapunto si Brad Ariel Amoris, wala mo pabor si Brad Sok mga igsuon sa gigamit niya nga libro. Kay si Brad Sok mga higalas, pag ingon niya nga si San Ignacio mao ang unang nag-imbintos ngalan, igo lang siya mikot mga igsuon sa libro nga kanunay gamit-gamiton sa atong mga kaigsuonan nga mga iglesia ni Kristo. Pero matud pa diri sa pamahayag ni Brad Sok, nag-ingon dinhi, kining pulong nga nag-una sa paggamit o giimbento ni San Ignacio ang maong ngalan, wala kini magpasabot nga ang maong unang paggamit o pag-imbento nga kaugalingon og tinumutumo ra ni Ignacio ang maong ngalan, ang kahulugan sa maong ngalan nga Katolika anaa gayud sa Biblia o gikan sa ngabil ni Kristo. Sa ato pati mga igsuon, ang pag-imbento ni Ignacio mga higalawa magpasabot nga tinumutumo ra to ni Ignacio, kundili gipasukad gayud sa Biblia mao ni pamahayag ni Brad Sok og sa mga ngabil ni Kristo. Unya ato lang basahon mga igsuon, dinhi lang gapon sa luyo sa iya gapong gibasa unsa pamahayag ni Brad Sok. Ningon dinhi si Brad Sok, matinaw nga ang kamatuoran bisan sa kasaysayan nga kining Iglesia Katolika mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo, dili ka nang tinukod lamang og tao. Apa nagdaladala sa nga iglesia ni Kristo, tanawa ra. Mao ni ang pamahayag ni Brad Sok Fernandez mga igsuon nga wa tiwasag basa ni Brad Ariel Amoris. Ni gamit siya og tamdanan sa pagtuong Katoliko nga si Brad Sok kuno mga higala miangkon nga ang Iglesia Katolika inimbento ni San Ignacio. Pero wa siya masayod mga higala nga si Brad Sok igo lang mikutlo sa libro nga kanunay gamit-gamiton sa mga iglesia ni Kristo. Pero wala mamahayag si Brad Sok nga ang Iglesia Katolika dili tinukod ni Kristo. Dili na mo ibot pasabot ni Brad Sok. Ni palig-on hinuon mga higala si Brad Sok nga kining Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Tanawa gani ang basaha gani ang pamahayag niya sa ubos. Giingon dinhi, matinaw nga kamatuoran bisan sa kasaysayan nga kining Iglesia Katolika mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo, dili kanang tinukod lamang og tao. Klaro ana. Nganong wa man nimo tiwasag basa Brad Ariel Amoris nga didto ra man ka nagbasa sa ubos nya gisinayop pag yun nimo og sabot. Wa ka kabaw Brad Ariel Amoris nga kanang libro ni Brad Sok dunay supak og tubag ana. Dunay mga katarungan sa mga laing reliyon nga gikot ni Brad Sok. Mao na ayaw lipata ang mga tao Brad Ariel Amoris. Panalipod kunos kamatuoran unya nagsulti dig bakak. Pamakak man ang imuha ka ni gamay kag librong Brad Sok, wala intaw na magpasabot nga si Brad Sok miangkon nga dili tinukod ang Katoliko. Wala mamahayag si Brad Sok ni ana. Kanang imo gigunitan nga tamdanan sa pagtuo, naain taon ko ana, kumplito ko intawon mga higala. Kanang libro ni Brad Sok, Brad Ariel Amoris, kumplito ko ana. Tanawa gani mga igsuon. Doon na pa'y pamahayag ni Brad Sok diri mga igsuon. Sa ibabaw ha. Kaya ang gibasa ni Brad Ariel Amoris na aramas ubos. Giingon din ni Brad Sok. Dili usa ka buang ang pari nga kung nasayod siya nga kining Iglesia Katolika wala magagikan ni Kristo. Nganong magpabilin pa man siya diha? Mo na pangutanan ni Brad Sok. Unya giingon din ni Brad Sok, ug ang laing basahon nila. Tanawa ha. Nagtumbok si Brad Sok nga kining mga iglesia ni Kristo ang laing basahon nila nga mao ang libro sa Katoliko nga naguluhan og Roman Catholic book. Kani mga igsoon mikot si Brad Sok og libro nga kanunay gamit-gamiton sa mga iglesia ni Kristo. Kining suwat ni pari nga si Edward K. Taylor, CMS pahina 3. Pero kanang pag-ingon ni Brad Sok, igo lang siyang mikot sa libro nga kanunay gamit-gamiton sa mga iglesia ni Kristo. Pero ang pamahayag ni Brad Sok mga higala naara sa ubos. Kining pulong nag-una sa paggamit o giimbento ni San Ignacio ang maong ngalan, wala kini magpasabot nga ang maong unang paggamit o pag-imbento nga kaugalingon og tinumutumo ra ni San Ignacio ang maong ngalan. Ang kahulugan sa maong ngalan nga Katolika anaa gayud sa Biblia
o gikan sa ngabil ni Kristo. Yang ano wa man nimo basahag tiwas Brad Ariel Amoris nga ang pag-imbento ni San Ignacio dili dito tinumutumo, dili dito kinaugalingon, naa gayud sa Biblia, pinasukad gayud sa Biblia ug sa ngabil ni Kristo. Nya nga wa man nimo tiwas ag basa. Nya ikaduha, imo magyud gigamit ang tamdanan sa pagtuong Katoliko. Nga wa man nimo tiwas ag basa niyo. Pag-ingon din niyo. Niya ang pamahayag ni Brad Sok dinhi sa ubos. Matinaw nga kamatuoran bisan sa kasaysayan nga kining Iglesia Katolika mao ang iglesia nga tinukod ni Kristo. Klaro ana mga higala. Gatuo mo Brad Ariel Amoris si Brad Sok mo pabor ninyo. Dili gyud oy. Mao na mga igsuon nga si Brad Ariel Amoris akong nalista din ni mga higala ang pamahayag niya. Nga matod pa niya nga gibalik-balik yun niya nga naa kuno sa libro ni Brad Sok. Giangkon kuno sa mga dipensor nga Katoliko nga ang talamdan sa pagtuong Katoliko by Socrates Fernandez. Giangkon kuno ni Brad Sok Fernandez nga giimbento ni San Ignacio. Mga igsuon, igo lang mikot si Brad Sok Fernandez sa maong libro nga kanunay balik-balikon, kanunay basahon sa mga iglesia ni Kristo. Igo lang mikot si Brad Sok Fernandez. Pero ang pamahayag ni Brad Sok mga igsuon wala basahan ni Brad Ariel Amoris. Ang iya hinong gibasa kadto hinoong libro nga kanunay gamit-gamiton sa mga iglesia ni Kristo mga higala. Anawara. Nya matud pa kuno niya nga kung duna kunoy Kristo nga nagtukod sa Romano Katoliko, piki kuno na nga Kristo. Kay giangkon man kuno sa laing libro ba nga igsuon, sa laing libro gyapon ni Brad Sok nga wala kuno'y tao nga nasayod kung kinsay nagtukod sa Iglesia Katolika. Tanawa? Tanawa ha? Niya na sa iyang gamiton, kini, iyan na sa ning gigamit. Kining katinawan uno sa pagtuong Katoliko. Suwat gapon ni Brad Sok Fernandez. Sa pihina sa 64, iyan ang gibasa mga igsuon. Nag-ingon kuno dinhi. Wala pa'y usa ka maayong laki nga historian nga makatudlo og tao nga ang magtutukod kansang katarungan gipasukad sa kalig-on sa history. Klaro kay mga higala nga matud pa kuno dinhi sa libro ni Brad Sok nga wala pa kunoy usa ka maayong laki nga historian nga makatudlo og tao nga magtutukod og kansang katarungan gipasukad sa kalig-onan sa history. Nya moingon dayon si mga higala nga wala kunoy gitawag wala pa kunoy maayong laki nga historian nga makatudlo kung kinsang tawhana nga nagtukod sa Katoliko. Nya moingon dayon siya tanawara. Anong moingon mo nga si Kristo mo'y gatukod anang Katoliko nga giangkon man ni Brad Sok nga wala kunoy maayong laki nga makatudlo og tao nga magtutukod sa Iglesia Katolika. Giangkon man ni Brad Sok nga walay maayong laki nga makatudlo kung kinsang tawhana ang gatukod sa Iglesia Katolika. Niya moingon mo si Kristo may gatukod nga giangkon man na sa inyong basahon. Giangkon man na ni Brad Sok Fernandez nga walay maayong laki nga nagtudlo kung kinsay gatukod sa Iglesia Katolika. Niya moingon mo si Kristo may gatukod. Tuig 33 AD. Mao ni iyang gamiton mga higala. Pero gatuon niya makapunto siya. Wa gyapon niya tiwasag basa. Nga sa pagsulti din ni Brad Sok ni ini mga higala, dunay pamahayag ni Brad Sok na ara sa ibabaw. Tatanawa, sa wapat, kung sa di pa nato basahon ang ubos, atong kumplituhon og basa. Kung unsay buot pasabot ni Brad Sok sa iyang pag-ingon, nga wala pa'y usa ka maayong laki nga historian nga makatudlo og tao nga magtutukod o kansang katarungan gipasukad sa kalig-on sa history. Atong basahon mga higala, anong nakaingon si Brad Sok nini? Unsa may pasiuna dinhi? Niya, pasiuna. Gingon din sa ibabaw, ato lang basahon sa babaw mga higala. Gingon din ang history og mga standard nga referensyas nagmatuod nga ang tanang mga denominasyon nga Kristohanon gawas sa Iglesia Katolika aduna kitay makita nga tao nga magtutukod. Tanawa ha, gisaysay ni Brad Sok Fernandez. Gisaysay ni Brad Sok Fernandez mga higala. Giingon din nganong nakasultis Brad Sok ato mga higala nga walay usa ka maayong laki nga historian nga makatudlo og tao nga magtutukod kansang katarungan gipasukad sa history
Nganong nakasulti si Brad Sok ni ana kay gipangsaysay ni Brad Sok mga higala ang mga denominasyon. Gisaysay ni Brad Sok ang denominasyon nga Kristohanon nga tinukod lang tao dara ang history og mga standard nga referensyas nagmatuod nga tanang mga denominasyon nga Kristohanon gawas sa Iglesia Katolika adunay makita nga tao nga magtutukod except sa Katolik. Nya ginganlan niya diri Protestante tinukod ni Martin Luther sa 1541 dito sa Alemania. Ang Baptist tinukod lamang ni John Smith niadtong 1609 dito sa Holland. Ang Sabadista kun Adventista del Septimo Dia kanang tinuhuan ron kanang reliyon ni Ariel Amoris gitukod ni gitukod ni Miller og ni Ellen G. White sa tuig 1844 dito sa Amerika. Iglesia ni Cristo Manalo nagtukod si Felix Manalo sa 1914 dito sa Punta Santa Ana, Manila. Ang Mormons tinukod ni Joseph Smith dito sa Amerika sa tuig 1830. Ang Saksi ni Jehovah natukod ni Charles Taze Russell sa 1872 sa Amerika ug uban pa tuldok. Giingon na yun din samtang ang Iglesia Katolika tanawahan niya ang pamahayag ni Brad Sok. Samtang ang Iglesia Katolika wala pa'y usa ka maayong laki nga historian nga makatudlo og tao nga magtutukod. Sa to pa ang buot pasabot ni Brad Sok din ni mga higala nga samtang ang Iglesia Katolika wala pagayoy maayong laki nga mutudlo kung kinsang tao nga nagtukod sa Katoliko gawas ni Jesus Christ. Mao ni buot pasabot ni Brad Sok. Gigamit-gamit ni Brad Ariel Amoris nga matud pa kuno niya nga giangkon kuno ni Brad Sok nga wala kuno'y maayong laki nga makatudlo kinsay gatukod sa Iglesia Katolika. Ang gipasabot ni Brad Sok ana mga higala wala pa'y maayong laki nga historian nga makatudlo nga dunay tao nga nagtukod sa Iglesia Katolika gawas ni Kristo. Gawas ni Kristo mo ni buot pasabot ni Brad Sok. Wala magpasabot diha nga si Brad Sok miingon nga ang Iglesia Katolika dili tinukod ni Kristo. Wala mo ingon si Brad Sok niya na. Ang giingon ni Brad Sok nga wala pa'y maayong laki nga historian nga makatudlo kung kinsang tawhanang nagtukod sa Iglesia Katolika kung dili si Kristo. Mao na ibot pasabot ni Brad Sok. Kay sa pamahayag ni Brad Sok mga higala gipangsaysay man mga igsuon. Sa pamahayag ni Brad Sok gipangsaysay man yun ang mga reliyon nga tinukod lag tao. Samtang ang Iglesia Katolika wala pagyoy maayong laki nga historian nga makatudlo kung kinsang tawhanang nagtukod sa Iglesia Katolika gawas ni Kristo. Tanawara? Wala mag-ingon si Brad Sok nga ang Iglesia Katolika dili tinukod ni Kristo. Ato lang basahon mga igsuon sa maora gihapong libro. Sa maora gihapong libro nag-ingon din dara. 73 sa page 73 sa maong libro ni Brad Sok. Giingon din Catholic Church magtutukod Jesus Christ tuig sa pagtukod 30 AD dapit sa Jerusalem. Klaro ana. Gipamatud-an hinuon mga igsuon ni Brad Sok Fernandez nga ang Catholic Church magtutukod mao si Hesus Kristo mga higala. Tuig pagtukod 30 AD dapit sa Jerusalem. Sa ato pa mga igsuon sa maong libro ni Brad Sok nga gigamit ni Brad Ariel Amoris nga gisinayop niya pagsabot unya wa pagyud niya tiwasag basa wa gyud taon siya kapuntos mga higala. Wa kapuntos si Brad Ariel Amoris nga usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist. Nga matud pa kuno niya nga wala kuno'y maayong laki nga makatudlo kung kinsay gatukod sa Katoliko. Sakto bitaw na. Kinsa ba ding tawhanang nagtukod sa Katoliko gawas ni Kristo. Pasabot ni Brad Sok walay bantugang nga historian nga makatudlo nga sama na to ba nga ako ang gatukod anang Katoliko. Walay tao nga makatudlo mga igsuon nga kanang tawhana mo gatukod sa Katoliko. Si Tampulana mo gatukod sa Katoliko. Kana si Tampulano mo gatukod sa Katoliko. Walay tao makatudlo niya na. Gawas si Kristo ra. Gawas ni Jesus Christ nga maoy nagtukod sa Iglesia Katolika. Gipamatud-an gyud na ni Brad Sok mga higala sa iyang basahon. Nagingon diri Catholic Church magtutukod si Jesus Christ. Busa mga igsuon si Brad Ariel Amoris nigamit siya mga libro ni Brad Sok, wala niya tiwasag basa mga higala. Wala niya tiwasag basa ug wala po niya ayuhag sabot. Muna Brad Ariel Amoris, mo gamit gani kag libros Katoliko, kinahanglan
gamito nimo nga Katoliko pod nga pagsabot. Katolikohon po nimo nga pagsabot. Ayaw sabta nga pag-adventista nga pagsabot o pangsabadista nga pagsabot. Kinala mo gamit kag libro sa Katoliko, gamita sabta sa Katoliko nga pagsabot. Imo pang gigamit ang tamdanan ni Brad Sok nga giimbento ni San Ignatius ang Iglesia Katolika. Pero wa day ka mahibaw mga igsoon nga si Brad Sok igo lang siyang mikot sa kanunay gamiton sa mga iglesia ni Kristo. Igo lang siyang mikot sa mga basahon nga kanunay gamiton sa mga iglesia ni Kristo. Pero wala gihapon kakapuntos anak Brad Ariel Amoris, kay kung imong tiwason nagbasa, gipruibahan hinuon ni Brad Sok nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo mga igsoon. Sa duha ka libro ni Brad Sok mga igsoon, klaro kayo. Unya mga igsoon, matod pa kuno niya, galibog pa siya, napay iyang pamahayag din nga akong nalista. Nga doon na kuno'y usa ka libro nga ang Katoliko tinukod sa tuig 30 AD. Nga doon na pa sa kuno'y usa ka libro nga nagtudlo nga ang Iglesia Katolika tinukod sa tuig 33. Galibog siya mga higala, unsaon kuno paghaom niya na, mo na makaingon siya nga, dili kuno ingno na to, wala kuno'y klarong pamahayag sa Katoliko. Unsa yung katinuod nga ang Katoliko tinukod sa tuig 30 o tinukod sa 33 AD. Unsa man yung klarong pamahayag ani mga higala nga doon na may usa ka libro ni Brad Sok nga nag-angkon nga ang Iglesia Katolika tinukod sa tuig 30 AD. Nya samtang ang ubang mga libro nagtumbok nga ang Iglesia Katolika tinukod sa tuig 33 AD. Asa kuno'y tinuod niya na mingon si Brad Ariel Amoris nga wala kuno'y klaro ang pamahayag nato mga igsoon. No? Wala kuno'y klaro mo na mingon sila nga ang Iglesia Katolika tinukod kuno sa piki nga Kristo. Kaya wa may klarong pamahayag. Pero sa di pa ta motubag ang mga higala, timan ato nang natubag ang mga gipanggamit ni Brad Ariel Amoris nga mga libro ni Brad Sok. Wa lang niya tiwasag basa ang mga libro ni Sok o gisinayop pag yun niya pagsabot mga higala ang libro ni Brad Sok. Mao na mo gamit gini kag libro sa Katoliko Brad Ariel Amoris, kinahanglan Katolikohon nimo pagsabot. Ayaw sabta nga pangsabadista pod nga pagsabot kay mayabag ang tao ana. Ayaw panghilad. Nya ni gamit ka sa tamdanan ni Brad Sok. Ako gyapon gibasa. Wa gyapon nimo tiwasag basa. Ako lang gipang tiwas og basa ang mga libro ni Brad Sok. Wa man na mo pabor nimo Brad Ariel Amoris. Di palig-on hinuon nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Kung imong basihan ang mga libro ni Brad Sok, di ba ni gamit man kag libro ni Brad Sok? Kung imong basihan ang mga libro ni Brad Sok, ni pamatuod hinuon nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Muna doon na pailain yang nalibugan mga igsoon nga doon na kuno'y usa ka libro sa Katoliko nga iyang nabasa. Kining libro ni Brad Sok kini mao man iyang gipasabot nga ang usa kuno ka libro nagtudlo nga ang Iglesia Katolika, ang Romano Katoliko kuno gitukod sa tuig 30 AD. Unya doon na po kuno'y laing libro nga nagpamatuod nga ang Iglesia Katolika tinukod sa tuig 33. Naglibog siya ana mga higala. 13 taong naglibog siya ana kay mato pa kuno na ako ni namahayag nga 30 AD natukod ang Iglesia Katolika. Unya doon na po namahayag nga ang Iglesia Katolika tinukod sa 33 AD. Asa kuno'y sakto ana 30 o 33 AD. Mo na moingon siya nga ang ato kunong iglesia wala kuno'y klaro kung kinsa gyud Kristo gatukod ni ana kayo. Sa tuig lang wa magani magkasinabot. Sa tuig ang uban 30, ang uban 33. Ang atong tupag ni ato ni ana Brad Ariel Amoris, tinaw kayo. Kung basahon nimo ang Lucas kapitulo 3 bersikulo 23. Nga si Kristo mga higala nagsugod siya sa iyang public ministry, no? Kung imong basahon ang Lucas kapitulo 3 bersikulo 23, nga klaro man kayo mga higala nga si Kristo nagsugod siya sa iyang wali sa tuig 30 kung atong basahon ang Biblia, kung anhita mo base sa Biblia. Kung anitas Biblia mo basa mga higala, klaro man mga igsoon nga si Kristo nagsugod siya sa iyang public ministry, sa iyang pagwali sa tuig 30. Sa ato pa mga igsoon, doon na lay 3 years
ang public ministry ni Kristo mga higala. Sa ato pa sa tuig 30 mga igsuon, dira ato basaw na Lucas 3:23. Giingon din mga tuig na mga 30 na katuig ang edad ni Jesus sa dihang misugod siya sa iyang buluhaton. Naila siya nga anak ni Jose nga anak ni Heli. Klaro kay mga higala sa Lucas 3:23, mga 30 na katuig ang edad ni Jesus sa dihang misugod siya sa iyang buluhaton. Kristo, kung anita mo base sa Biblia, si Kristo nagsugod siya sa iyang pangidaron 30. Aminaw Brad Ariel Amorisa mo, ingon anion nimo pagsubay para di ka maglibog. Asa man kunoy husto na pulos na husto. Husto po ng 30, husto po ng 33. Kung kabaw ka mo subay. Pulos na husto kung kabaw ka mo subay. Kay kanang tuig 30 mga igsoon, maunay pagsugod ni Kristo sa iyang buluhaton sa pagsangyaw, di ba? Unya, timan dunay 3 years public ministry ni Kristo. Kay si Kristo namatay tuig 33 AD man. Sa to pa duna lamang siya 3 years sa iyang buluhaton. Sa to pa gikan sa 30, 30, 31, 32. Tanawa ha? Gikan sa 30 nga edad mga igsoon, doon na lamang siya 3 years nga buluhaton mga igsoon. Doon na siya tulo lang katuig ang iyang pagsangyaw mga igsoon. Doon na siya tingnon natog 3 years sa iyang public ministry. Sa to pa si Kristo nagsugod sa 30, nya doon na siya 3 years nga public ministry. No? Nagsugod si Kristo 30, nya doon na lay 3 years mga igsoon. Sa to pa ihap ka 32 ay 31, 32, 33. Kanang tuig mga igsuon sa mga tuig 33 kay 3 years raman ang kinabuhi ni Kristo sa kalibutan sa iyang public ministry. Sa tuig 33 mga igsuon, pag abot niya 33, suwa siya mo diretso kamatay. Wa siya mo diretso kamatay. Naapa siya mga tuig, naapa siya mga buwan mga igsuon, na bisag nag-edad si Kristo 33, dunay mga panahon nga sawa pa mamatay si Kristo sa tuig 33, nakatukod si Kristo og iglesia mga igsoon. Muna mga igsoon nga dunay panahon mga igsoon nga miingon, dunay libro nga ingon nga si Kristo nagtukod og iglesia katolika sa tuig 30. Husto na siya kay diha kung anha ta magbase sa iyang buluhaton. Kay nagsugod man si Kristo sa iyang buluhaton mga igsoon sa tuig sa edad man niya nga 30. Unya, part na rabana sa buluhaton ni Kristo ang pagtukod sa iyang iglesia. Muna nga, kung atong subayon ang Biblia, kung anitas Biblia mo subay mga higala, sa pangidaron ni Kristo og 30, nagsugod si Kristo sa iyang buluhaton. Buluhaton sa pagsangyaw, sa pagpamunyag, og sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia. Kung atong subayon, kung anhita magsugod sa arita sa Biblia. Kay nga naman, kay kung muingon magugkag 30 mga higala, kay giingon ko diha nga maoy pagsugod ni Kristo sa iyang buluhaton. Nya nasayod man ta nga usaman sa buluhaton ni Kristo ang pagtukod sa iyang iglesia. Mao na nga giapil dunay mga libro nga nag-ingon nga si Kristo nagtukod sa tuig 30. Gisud na lang diha mga igsuon ang pagtukod sa iglesia. Kay part man na sa iyang buluhaton ang pagtukod sa iyang iglesia. Pero sakto po ning moingon tag 33 AD. Kay doon na may 3 years po ni Kristo mga higala sa iyang kinabuhi. Doon naman siya tulo ka tuig ang iyang public ministry sa iyang pagsangyaw. Sa to pa gikan 30 ihaptag tulo ka tuig. 31, 32, 33. Sa nagpangidaron si Kristo 33 mga igsoon ay sa pag-edad ni Kristo 33, suwa siya mo diretsong kamatay. Doon na siya panahon mga igsoon nga bisag nag-edad si Kristo 33 ug 33, suwa mo diretsong kamatay si Kristo. Doon na pa siya panahon nga nabuhi pa siya na mga higala ug mao na nakatukod siya og simbahan. Sakto pud na siyang nga pagsubay. Sato pa both mga igsoon pulos na husto. Husto pa ng pag-ingon nagtukod si Kristo sa tuig 30? Husto pa ng pag-ingon nga si Kristo nagtukod sa iglesia sa tuig 33? Pulos na husto ng duha. Kung kabaw ka mo subay Brad Ariel Amoris. Balikon ko sakto ng pag-ingon ni Brad Sok nga nagtukod si Kristo og iglesia sa tuig 30. Kay nga naman,
Kay si Kristo mga higala, kung anhitas Biblia mo subay gud, si Kristo mga igsoon, nagsugod man siya sa iyang buluhaton sa tuig sa edad niya nga 30. Mo na mabasa nato sa Lucas 3:23. Unya gisakay na lang diha mga igsoon. Gisakay na lang diha ang pagtukod sa iglesia. Kay tungod kay usama na kabuluhaton pod ni Kristo mga higala ang pagtukod sa iglesia. Mao na mga igsoon, ginana na lang na pagkakuan nga tuig 30 nagtukod si Kristo og iglesia. Kay nga naman kay nagsugod man si Kristo sa iyang buluhaton sa edad niya 30. Mao na kay usaman sa buluhaton ni Kristo ang pagtukod og iglesia mga higala. Mao na gisakay na lang diha mga igsoon ang pagtukod sa iglesia sa tuig ni Kristo sa tuig ni Kristo sa 30. Tuig 30 gisakay na lang diha mga igsoon ang pagtukod sa iglesia. Pero sakto po ng pag-ingon nga nagtukod si Kristo og iglesia 33. Sakto po na siya. Kay nga naman, kay doon na may 3 years po mga igsoon. Doon na may 3 katuig ang pagkinabuhi ni Kristo sa iyang public ministry mga igsoon. Muna, gikan sa 30, kasugod siya sa iyang buluhaton, ihap kag 3 years, gikas 30, 31, 32, 33. Muna nga pagtuig 33 wala dayon siya mo diretsong kamatay. Wala dayon mamatay din gipatay din si Kristo ana. Doon na pay mga panahon og mga adlaw nga si Kristo buhi pa ana mga higala bisag nagpangidaron siya 33. Doon ay mga adlaw nga buhi pa si Kristo. Muna nakatukod si Kristo ng iglesia. Busa pulo susto mga higala. Unya doon naman tay mga dagkong mga referensya mga higala. Giingon din ni mga igsoon. At usa sa atong basahon nga referensya, giingon din no? Klaro magani mga higala. Nga usa sa atong basahon mga igsoon, giingon din Jesus Christ founded His church on Pentecost Day 33 AD. Klaro kay mga higala nga sa si Kristo di mga igsoon mao'y magtutukod sa simbahan natukod sa tuig 33 AD. Gyud mga igsoon nga si Kristo nagtukod og simbahan 33 AD yun mga igsoon. Unya doon na patay laing mga ebidensya mga higala nga mo pamatuod mga igsoon nga kining iglesia katolika tinukod yun ni Kristo. Doon ay mga referensya mga igsoon nga kinsa man mo magsupak-supak aning mga referensya nga bisag putos buwad wa man mo gani mo kasuwat bisag putos buwad nya. Dili basta-basta mga higala ang mga referensya nga nagbuhat niini kay nga naman kay gipasukad yun nila sa kamatuoran, gipasukad yun nila sa Biblia. Kay doon naman yun tayo mga ebidensya sa Biblia na mga higala. Doon naman tayo mga ebidensya sa Biblia niya na. O dira, pero tindaghan na mga higala giingon din anita sa Word Almanac and the Book of Facts 1999 edition page 688. The Catholic Church was founded by Jesus Christ, who named Peter the first vicar. Klaro kay mga higala nga giingon diri sa Word Almanac and the Book of Facts sa 1999 edition page 688. The Catholic Church was founded by Jesus Christ. Nya kinsa mamumusupak aning Word Almanac and the Book of Facts? Nga magsupak-supak mo aning Word Almanac nga bisag ganig putos buwad wa man gani mo kasuwat. Kung di mo mudawat aning Word Almanac, ayaw mo pagpuyo diri sa kalibutan at tumupuyo sa Saturn. Na unsa may pamatuod sa Word Almanac mga higala nga ang Katoliko nga simbahan was founded by Jesus Christ mga higala. Si Jesus Christ mo yung nagtukod sa Iglesia Katolika. Niya pay lain. Naadiri sa Encyclopedia Britannica, Volume 15, page 985. Dira? Sa Encyclopedia Britannica, Volume 15, page 985. The Catholic Church is an organization founded by Jesus Christ in Jerusalem in the year 33 AD. Tanawara? Klaro diyo kayo mga higala, mga encyclopedia, mga kasaysayan, mga igsuon, kasaysayan sa kalibutan, kasaysayan nga kasaligan. Why misupak nini gawa sa mga supakiro, no? Kining mga encyclopedia mga higala gipang butang jud ni sa library. Kay kung mga sayo pa ni pang dauban na unta na sa library mga igsoon, kung sayo pa ng mga libro ha gipang demolis na gipang
Sana gipang dauban na naunta mga igsoon sa library. Unsay gingon diri sa Encyclopedia Britannica, volume 15, page 985. The Catholic Church is an organization founded by Jesus Christ in Jerusalem in the year 33 AD. Sa to pa mga igsoon nga ang Katoliko nga simbahan usa ka organisasyon tinukod ni Hesukristo didto sa Jerusalem in the year 33 AD. Klaro kay mga higala. Sa to pa mga igsoon, ang tanang mga kasaysayan, mga standard nga referensya, mga kasaysayan sa kalibutan, nagtudlo kanato nga when ay laing nagtukod sa Iglesia Katolika, dili tao ang nagtukod sa Iglesia Katolika, dili tao lang ang gatukod sa Iglesia Katolika, dili sama nako, dili sama sa mga magtutukod sa mga reliyon. Way lain nga nagtukod sa Iglesia Katolika, di pamatud-an sa mga kasaysayan sa kalibutan nga kasaligan kaayo, mga libro. Way lain nagtukod sa Iglesia Katolika mao si Jesus Christ. Didto jud sa Jerusalem natukod year 33 AD. Okay, napay lain. Gingon ini. Diri sa Growler Encyclopedia volume 5 page 106. Lain na po ni ha? Lain na po ni nga encyclopedia. Growler Encyclopedia volume 5 page 106. Gingon din The Catholic Church is from the Greek, which means universal. It is a divine society founded by Christ, endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Klaro kay mga higala sa Growler Encyclopedia, gipamatud-an yapon. The Catholic Church is from the Greek, which means universal. It is a divine society founded by Christ, mga higala. Sa to pa mga igsuon nga ang Katoliko nga simbahan usa ka Diyos nung pundo is a divine society, usa ka Diyos nung pundo founded by Christ, tinukod ni Kristo, mga higala. Ya kinsa mo magsupak-supak aning Growler Encyclopedia nga bisag putos sa buwad wa man gani mo kasuwat bisag putos buwan nya kasaysayan ni sa kalibutan. Kining mga libro ha gipangbutang jud ni sa library. Mga edukado nga tao, bisan pag mga maestra, tanan mga igsoon, mga professional nga mga tao, nagamit jud aning mga encyclopedia. Nya kinirang mga sabadista, mga higala nga nagsupak-supak ana. Mura man ni sila wala maedukar. Kinsa mang maestrahan nagtudlo ninyo nga ang kaning mga encyclopedia ipang salikway, dili nyo pangtuhuan. Di man ninyo pangtuhuan kay ngano man kay maagtang man yun mo. Mo na nga inyog yung ning gipangnigar, inyog yung nigaron og inyog yung supako ning mga encyclopedia. Inyo ngan lang nga gasuwat ko nun ini, wala kun hibang kaagas Biblia. O okay, moabot ratas Biblia mga higala. Are usatas mga referensya. Ingon sila nga ang gasuwat anang encyclopedia, wa man na maswitos Biblia. Wa man na makasaksis pagtukod ni Kristo. Timan mga igsoon, bisag wa na kasaksis pagtukod ni Kristo, pero sila mga igsoon, nagbase na sila sa Biblia. Nagbase na sila sa kamatuoran, ang gibasihan na nila Biblia. Ya, masipyat ba din ang Biblia? Bisag ang kasuwat aning encyclopedia, bisag wala sila makasaksi sa pagtukod ni Kristo, pero timan nagbase na sila sa kamatuoran. Ang ilang gibasihan ang kamatuoran, ug unsa man kamatuoran, usa na niini ang Biblia. Okay? Ari usa ta sa mga encyclopedia, ikaw man ari tas Biblia. Ya, doon na pay laing mabasa na to. Dinhi sa International Encyclopedia volume 20 page 520. Naaga po ilain ha? International Encyclopedia volume 20 page 520. Gingon din the Catholic Church was founded by Jesus Christ, who had twofold natures, being human and divine. Klaro kay mga higala. International Encyclopedia volume 20 page 520 mga higala. Libro gyapon mga igsoon. Di man na libro imo Carlos, Xerox man na. Kay kung dadon man to ang mga libro mga igsoon, dili mato pirting bugata. Ikaduha pod kining mga libro ha mga higala wala ta ani. Kay mga mahal maning libro ha. Pero doon ako'y mga amigo mga higala nga doon ay encyclopedia gyud, libro gyud mga higala. Pwede ko makahuwa mga igsoon para kung diskumpiyado mo sa Xerox, sige dadon na ko ang original. Dadon ako ang original. Naamang ko'y mga amigo nga naay original jud nga encyclopedia. Bisag Xerox ni mga higala wa magpasabot nga way original.
Kay moingon kay kag Xerox, meaning doon na joy original ana. Nya ko tungod kay Xerox sayop na di ay. Kay kung moingon kag tungod kay Xerox sayop na sa topas sayop po din ang imong birth certificate kung sirukan. Karon kanang imong birth certificate kung sirukan na nato ay sa kuna nga katong Xerox sayop na pod to. Di gyud to sayop kay bisag Xerox to. Pero bisag Xerox ni mga higala wa magpasabot nga why original na adyoy original. Bisag dunay Xerox na agyo original, nagoy Xerox why no original. Ang original mga higala naa sa akong amigo. Ha, unsa may pamatuod? Doon unsa may laing pamatuod mga higala diri sa International Encyclopedia. The Catholic Church was founded by Jesus Christ. Klaro kay mga higala nga ang Katolikong simbahan founded tinukod ni Kristo. Pero ti pa yung daghan mga higala dili mato. Dili mato mga higala. Mao na mga igsuon nga sa tanang mga kasaysayan sa kalibutan, sa tanang mga kasaysayan o mga libro nga mga standard, one agyoy lain nga gitumbok nila mga higala. One agyoy lain gitumbok nila kung kinsay magtutukod sa Iglesia Katolika, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Busa mga higala nga kining atong igsuon nga si Brad Ariel Amores. Ha, kaning pag-ingon niya, do na pailain niya niingon siya. Nga doon na kuno siya ay nabasa nga libro nga ang Iglesia Katolika tinukod sa Jerusalem. Unya doon na pa kuno libro pag yun mabasa niya nga ang Iglesia Katolika gitukod dito sa Palestina. Asa man kuno'y klaro? Ang Iglesia Katolika tinukod dito sa Jerusalem o ang Iglesia Katolika tinukod sa Palestina. Galibo po siya na mga higala. Pero wa siya mo na makaingon ko makatawa ko ani gamay ni mga higala nga medyo ignorante siya mga higala. Kanang moingon kag Palestine og Jerusalem maura na siya Brad Ariel Amores. Maura na siya lahi lang siya ngalan. Pero kung iiskod kag Palestine yuta gyapon na siya sa Holy Land. Israel sa Jerusalem. Galibog siya kay pag-ingon kuno nga doon na kuno'y libro nga nagtudlo nga ang Iglesia Katolika gitukod dito sa Palestine. Nya doon na po'y libro nga nagingon nga ang Iglesia Katolika tinukod dito sa Jerusalem. Asa kuno'y klaro ni ana? Mo na moingon siya nga ang gatukod kuno sa Iglesia Katolika piki nga Kristo. Kay doon ay uban nag-ingon nga tinukod sa Palestine, ang uban tinukod sa Jerusalem. Asa kuno'y klaro ana? Mo na nakita na ko mga higala nga si Brad Ariel Amores. Medyo ubos ra kayo ang iyang pagtuon. Moingon gani kag Palestine Brad Ariel Amores. No? Part ra gihapon kana siya sa Jerusalem. Part ra gihapon na siya sa Israel. No? Moingon kag Palestine. Part ra gihapon na siya sa Holy Land. Part ra gihapon na sa Jerusalem Brad Ariel Amores. Dili mo na pareha sa kuan nga lahi ang Cebu, lahi ang Maynila. Ang Iglesia Katolika gitukod sa Cebu. Nya doon na po giingon nga ang Iglesia Katolika tinukod sa Maynila. Ato lang na example ba kanan magkalahi gyud na pero mag-ingon gani ka og Palestine og Israel o Jerusalem. Maura na siya Brad Ariel Amores. Kanang Palestine part ra gihapon na siya sa Jerusalem. Sud ra gihapon na siya sa Jerusalem. Nya sa laing termino Holy Land. No, unsa man ang Holy Land mo na ang Israel. Na magkukoy Bible dictionary diri ato ning basahon na. Para mutuo ka Brad Ariel Amores, dili ni gama-gama ning atoa dira. Na magyutay Bible dictionary diri. Bible dictionary atong basahon kuno mga igsuon kining Palestine kung asa ni dapitan na himutang mga higala kaning Palestine. Dara. Atong basahon na Palestine. Dira. Matut pa diris Bible dictionary mga higala. Bible dictionary ni atong ibasa. Palestine. The territory along the eastern coast of the Mediterranean Sea traditionally known as the land of the Bible. Dara. Ang kini kunong Palestina usa ka teritoryo along the eastern coast of the Mediterranean Sea, traditionally known as the land of the Bible. Gingon ni Rinim, beside Palestine, there are
several other designation for this area. The Holy Land, the Promised Land, and the land of Israel, mga higala. Klaro kay mga higala, tataw og tinaw, nga kinidi ang Jerusalem, ay kinidi ang Palestine, kiingon din nga kinidi ang Palestine, mga higala, yuta gyapon ni, area gyapon ni siya sa Holy Land, the Promised Land, and the land of Israel. Klaro kay mga higala. Ingon ba dyan diri? Palestine is derived from the name of Palestines, the traditional enemies of the Israelites. Klaro kay mga higala. Tataw og tinaw mga higala nga kiniding Palestine, lugar lagi hapon din siya sa Holy Land, sa Israel, sa Jerusalem, mga higala. Mao na atong mabasa mga igsuon sa Bible Dictionary. Muna, Brad Ariel Amoris, dili ka maglibog nga, klaro kayo? Beside Palestine, there are the several other distinction for this area. The Holy Land, other distinction of this area, the Holy Land, the Promised Land, and the land of Israel. Klaro, anak mga igsuon. Sa ito pa di mga igsuon, matod pa sa the Bible Dictionary, nga kanadeng Palestine o Palestinyo, yuta ragya po na, area ragya po na siya sa Holy Land. Part ragya po na siya sa Holy Land, sa Jerusalem. Muna nga, pag-ingon diha nga ang Iglesia Katolika tinukod, gitukod dito sa Palestine, nagpasabot na, so ragya po na siya sa Israel. Sa Jerusalem ragya po na. Kay mo may atong mabasa sa Bible Dictionary. Bible Dictionary. Nya kanang pag-ingon pod nga ang Iglesia Katolika gitukod dito sa Jerusalem. Sakto na, pulos na sakto, Brad Ariel Amoris. Medyo wa kay ka magkatuon ba? Wa kay ka magtuon mahitungod sa Palestine o Jerusalem o Israel. Kanading Palestine mga igsuon, yuta ra gyapon na siya sa Holy Land. Part ra gyapon na siya sa Israel. Mo na pag-ingon nga ang Iglesia Katolika gitukod dito sa Palestine, sud ra gyapon na sa Israel, sa Holy Land ra gyapon na. No? Mo na mga igsuon, sa to pa walay sayop ni ana. Israel gyapon gitukod ang Iglesia Katolika. Mo na mga igsuon, sa atong nalista mga higala sa mga giwali ni Brad Ariel Amoris, pirtig yung palpaka. O niya matod pa kuno niya nga ang Iglesia Katolika nagsugod lamang ni atong 1870, doon na siya gigamit mga higala. Na usa ka basahon mga igsuon sa tamdanan gyapon ni Brad Sok. No? Nya wa siya kabaw mga higala nga kadto din ang gibasa. Gikot lang to ni Brad Sok, gikantos mga kaatbang, gikantos mga magsusupak, gikot lang ni Brad Sok. Pero ang pamahayag jud ni Brad Sok mga higala kadtog yung naa sa ubos mga tubag ni Brad Sok nga giprobahan jud ni Brad Sok nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Nya matod pa kuno niya nga ang Iglesia Katolika kuno mga higala tinukod lang nagsugod lamang niadtong 1870. Nya iyang gigamit ang libro ni Brad Sok katong tamdanan mga igsuon. Pero wa siya masayod mga higala sa wa pang 1870. Duna na mga 40 ka mga Santo Papa nga nilabay mga igsuon. Dara naman tay naman jud tay chronological list of the popes. Doon na magyud tay listahan sa Santo Papa mga higala dara. Na tay listahan sa mga Santo Papa. Kunya mga igsuon, sa wa pang 1870 doon na nagay mga 40 ka mga Santo Papa nga nang lingkod sa Iglesia Katolika. Sa to pa sa wa pang 1870 diha na simbahang Katoliko. Busa kanading pag-ingon nga 1870 wala na magpasabot nga mao'y pagtukod sa Iglesia Katolika. Kay sa wa pang 1870 arita sa anita sa mga arita sa tuig 166. Doon na may Santo Papa nga ginganlan si Sin Soter. Doon na po'y Santo Papa nga ginganlan si Eleutherios tuig 175. Di ba? Klaro kay mga higala?
Oh, kani dunay na mga Santo Papa mga higala nga nanglingkod na sa Iglesia Katolika. Naa si Saint Urban the First, Saint Pontian, Saint Atirus, Saint Fabian, Saint Cornelius, Saint Lucius I, Saint Stephen, Saint Sixtus, Saint Dionysius, Saint Felix the First. Mga Santo Papa kani siya mga higala nga sawa pang 1870. Mao kini mga Santo Papa mga higala nga nang lingkod sawa pang 1870. Sa ato pa mga higala masabot na to mga igsuon dinhi sa listahan sa Santo Papa nga sawa pang 1870 diha nay Iglesia Katolika Apostolika Romana mga higala kay duna na may mga Santo Papa nga nilabay na mga higala. Ato pag yun ipababuan sa tuig 67 si Saint Linus, tuig 76 si Saint Anacletus o Clitus, 88 Saint Clement the First, 96 sa pagtuig 97 AD Saint Evaristus, tuig 105 Saint Alexander, tuig 115 si Saint Sixtus I, tuig 125 AD si Saint Telesporus. Naagyod mga higala. Dinhigyo giprobahan mga igsuon nga duna nagyoy mga Santo Papa nga nanglingkod na sawa pa ang 1870. Sa ato pa dili sabton nga sa pagtuig 1870 maopay pagtungha sa Iglesia Katolika. Diha ng Iglesia Katolika sawa pa ang 1870. No kay duna na may mga Santo Papa mga igsuon nga nanglabay. Duna na mga Santo Papa nga milabay na mga igsuon nang lingkod ni sa simbahang Katoliko. Pirtin daghanang Santo Papa mga higala. Unya pag 1870 mao hinoy pagtukod sa Iglesia Katolika. Dili na tinuod. Sa wapang 1870 dihanay mga Santo Papa mga higala 40 na ka mga Santo Papa nga milabay nga nang lingkod sa Iglesia Katolika. Therefore dihanay simbahang Katoliko. Diha nagoy mga Santo Papa. Ay sigoy na nga naay Santo Papa way simbahang Katoliko. Diha na ang simbahang Katoliko, diha nagoy mga Santo Papa. Sa to pa sa wapang 1870 diha nay simbahang Katoliko. Na doon na pamantay laing basahon oh. Diri sa Halis Bible Handbook. Sa Halis Bible Handbook mga higala gipamatud-an gyud dinhi. No? Nga diha nay mga obispo sa Roman Catholic sa wapang 1870 mga Bishop of Rome. No? Diha nay mga obispo sa Roma mga higala sa wapang 1870. Sa ato pa usa kini siya kapag pamatuod nga diha ng Iglesia Katolika sa wala pa ang 1870. Aton masahon ha? Na. Muna mga igsuon nga dili sabton nga ang pag 1870 mao pay pag-abot sa Iglesia Katolika. Aton ni basahon. Kini nga libro Halis Bible Handbook dili ni siya Catholic nga Bible. Protestant Bible ni siya mga higala. Ato ning basahon kay di maayo magtumo-tumo ta ba. Muna mga igsuon nga sa wapang 1870 diha nay mga obispo sa Roman Catholic. Bishop of Rome. Unsa man ang mga Bishop of Rome? Kuha na. Tara. Arita sa pahina 749. Ginaw diri. Clement was Bishop of Rome AD 91 ngadto sa 100. Klaro ana mga igsoon nga si Clement was Bishop of Rome, obispo sa Roma sa AD 91 o 100. Sa ato pa mga igsoon diha nagyoy mga obispo mga igsoon sa Roma, bishop sa Roma, doon na nagyoy obispo sa Roma sa mga tuig 91 o 100 AD. Sa ato pa diha na Iglesia Katolika sa wapang 1870 nga doon na pailain din usa to ka prueba ha na diha na yung mga obispo sa wa pa ang kuwan 1870. Muna mga igsoon
Muna nga, tara. Early Roman bishop. Mao na yung mga karaan nga mga obispo sa Roma. Early Roman bishops. Linus, 67-79 AD. Clitus, 79-91 AD. Clement, 91 o 100. Mo itong ibasa. Klaro kayo? Klaro kay mga higala. Anisitos, Bishop of Rome, 154-168 AD. Sa tupad mga higala, doon na nagyude ay mga obispo, mga igsuon. Diha nagyoy mga obispo, mga higala sa Roma. Sa wala pang 1870, kay doon na may nag-una. Doon na may mga nag-una nga mga obispo. Linus, 67-79. Wala pa ng 1870. Si Clemente, 91-100. Clitus, 79-91. Anasitos, Bishop of Rome, 154-168 AD. Naanag yun yung mga higala. Naanag yung Iglesia Katolika sa wa pa ang 1870. Mao na mga igsuon nga kanang 1870 dili na mo ang pagtukod sa Iglesia Katolika. Mao na mga higala nga ato nagyong gibasa mga igsuon nga mga dagkong mga dokumento mga higala nga wan ay laing magtutukod aning Iglesia Katolika. Mao ang atong Ginoong Hesukristo mga higala. Gipamatud-an na gyud nato sa mga kasaysayan mga higala. Unya ang mga libro nga gipanggamit ni Brad Ariel Amores, mga katin-awa ni Brad Sokwa niya pagtiwasag basa. Unya gisinayo pag yun nagsabot. Muna mga igsoon hinaot nga do na mo'y nakatunan sa atong programa. Hinaot ipaambit ni ninyo, i-share ni ninyo akong Facebook, akong live. Aron daghan pong makatunan og daghan pong mga Katoliko makabantay ba sa taktika sa mga dili Katoliko. Makabantay ta sa taktika sa mga laing reliyon. Hinaot mga igsoon nga inyo ning i-share kining akong live Facebook no aron daghang mga Katolikong makapaminaw ug daghang pong makakaton nga mga Katoliko. Unya sa di pa ta mahuman ato sa ning itimbaya mga igsoon kining naglantaw nato. Matud pa ni Marvin Suarez Burit. Burit ra kuno ning ato mga higala. Di man ni Burit kay do naman tay mga ebidensyang gipangbasa. No? Unya matud pa ni Apir Pagusan. Shout out bro. Salamat Brad Apir Pagusan. Salamat. Ang walay puas ni mos pagsunod sa akong programa. Frederick Malabar Carmelotis, salamat. Matud pa ni amin. Wala sila kasabot silang gibasa kay putlon po nila Brad. Sakto jud ka Brad Ariel Amores. Nya matud pa ni Gerard Francis ni Ribia Abilia piki lagi ng Kristo nga magtutukod sa RCC. Hunahuna ra na nimo Brad Brad Francis nga piki ang nagtukod anang Katoliko. Hunahuna ra na nimo Brad piki. No, kay naamag ka sa sayop nga reliyon. Jason D. Bundok, maayong pagtanaw. Matod pa diri, maayong pagtanaw ni Jenner Bautista o ni Panganduyon Moydi Elijah Bagya. Salamat sa pagtanaw og labi na ni Brad Archie, maayong pagtanaw ni Brad Archie. Asa man nga verse Biblia nga nagtukod og Roman Catholic. Matod pa ni Brad Larry Jones Arnis, asa man sa verse sa Biblia nga nagtukod og Roman Catholic. Gusto niya mga igsoon nga basahon gyud litra por litra. Gusto gyud niya mga higala nga basahon litra por litra nga si Kristo nagtukod og Roman Catholic. Mga igsoon, depende na sa Biblia. Depende sa Biblia kay do naman sa Biblia mga igsoon. Nyon di man sana niyo dawaton. Kay moingon mo bogos na. Gama-gama ra nas Katoliko, buhat-buhat ra na, inimbento ra nas Katoliko. Depende sa Biblia. Doon na po'y Biblia nga mabasag yun nato nga si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Church. Pero doon na po'y Biblia mga igsoon, doon na po'y version sa Biblia nga dili na ito mabasa litra po litra. Magdepende sa Biblia. Doon na ba'y mabasa ang Roman Catholic Church, tinukod ni Kristo? Doon na. Depende sa Biblia. Kay kung imong basahon ang Biblia, mayong balita Biblia, di ka kabasa niya na. Kaya ang akong gitubag nimo, depende man sa Biblia. Pero doon na po'y Biblia mga higala nga mabasag yun dito nga si Kristo nagtukod og Roman Catholic Church. Like for example, kining St. Joseph Bible. Kining St. Joseph Bible mga higala, mabasa man yun dito sa Mateo 16:18. Nga nag-ingon dito nga, I will build one holy Catholic Apostolic Roman Church. Mabasa yun dito. Litra po litra sa St. Joseph Bible version. Kabaw man ko di man na niyo
dawaton kay moingon mo buhat ra man na. Gama-gama ra man na. Moingon siya basaha sa original. Ginapitaw tika nga magdepende sa Biblia. Kay dunay Biblia nga mabasa nato litra po litra Roman Catholic Church. Doon na po Biblia, doon na po versions Biblia nga dili mabasa litra po litra. Magdepende sa Biblia. Arita sa kuan. Arita sa kaning Protestant Bible kanang paraphrase kang Richard Baxter. John chapter 10 verse 16 mabasa jud dito Catholic Church. Sa Richard Baxter. Pwede tika sindan tika na. Protestant Bible. Richard Baxter, New Testament paraphrase, New Testament paraphrase by Richard Baxter. John chapter 10 verse 16 mabasa gyud dito Catholic Church. Mabasa gyud dito litra po litra Catholic Church. Maingon mo way mabasa sa Biblia Catholic Church, way mabasa Roman Catholic Church tinukon ni Kristo, mabasa oy magdepende sa Biblia. Kay doon na may Biblia nga di pod mabasa nato litra po litra. Doon naman po versions Biblia nga di mabasa nato litra po litra. Pero doon na po versions sa Biblia nga mabasa pod nato litra po litra. Mo na mga igsoon. Magdepende siya sa Biblia. Nya matod maayong pagtan-aw ni Trin Sherry. Padayon bro, salamat brad. Matod pa ni Junel Bulala, very well said bro, loud and clear. Salamat bro ha sa imong pagtan-aw kanako bro. Unya matod pa ni Richilo Omega Aglipa. Ay salamat brad Richilo Amiga Aglipa. Omega Aglipa. Nya matod pa ni Larry Jones Arnis, sakto basahon jud ang Bible, pareho ra unta bugos lagi na kay majorities Bible wala gyud. Mao bitaw giingnan tikaw, gipasiunhan tikaw. Kung basahan ka na kog litra po litra di sa mo mudawat mo ingon dayo mo bugos. Mo ingon dayo mo inimbento. Giingnan bitaw tika, mabasa lagi na natos Biblia, magdepende sa Biblia. Doon naman ko'y mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtukod og Roman Catholic Church. Depende sa Biblia. Pero kung basahon nimo ang uban versions Biblia, sama ng may balita, King James Version, di gina nato mabasa. Kay gitubag naman tika, di ba, gihapin na naman ako daan, magdepende sa Biblia. Magdepende sa Biblia. Doon na may versions Biblia nga mabasa nato nga si Kristo nagtukod og Roman Catholic Church. Like for example, katong St. Joseph Bible Version. St. Joseph Bible Version ha? Matthew 16:18. Ngadto sa 19, mabasa gyud dito ningon si Kristo, I will build one holy Catholic and Apostolic Church. Mabasa gyud dito, I will build one holy Catholic Apostolic Roman Church, na day Roman Church. Mabasa gyud dito. Kompleto gyud mga higala. Sa St. Joseph Bible Edition, sa to pa nagtukod si Kristo og usa Santa Katolika Apostolika Romana. Mabasa gyud dito. Magdepende sa Biblia unya kining New Testament paraphrase by Richard Baxter. John chapter 10 verse 16 mabasa gyud dito Catholic Church. Mabasa gyud dito Catholic Church. Mo nagiingnan tikaw magdepende sa Biblia. Dunay Biblia mabasa nato Catholic Church. Doon na po'y verses Biblia nga dili na to mabasa ang Catholic Church. Mo naging tika dipindi na siya sa Biblia. Pero nangita man kag asa mabasa, gitubag tikaw, gisundan tikaw sa imong argumento, mabasa na. Sa St. Joseph Bible Version o sa New Testament by Richard Baxter, mabasa na dito. Litra po litra jud Roman Catholic Church. Pero kung ari ka sa ubang version, adi ta kabasa niya na. Pero ibayan na po muna ako, no? Sakyan na po nako ang lupad sa inyong hunahuna. Kay kung ani manggudta sa mga arita sa ubang mga version, di magyud mabasa litra po litra. Pero kung anita sa ubang mga version, mabasa gyud. Pero di kabaw ko ni mga laing reliyon, mga sabadista, kini mga laing reliyon, basta dunay version nga gamiton nga maagtang ni sila moingon dayo bugos. Piki, inimbintura ng Biblia, moingon na yun sila bugos, basta maagtang na yun. Pero nara nilag dili nila dawaton, basta kita doon na tayo gipresentar, doon na tayo gilatag, no? Moingon din sila, basta sa Griego, ano? Basta maagtang ganimo sa verses Biblia, moingon na yun mga bugos.